Health News. Warning signs sa kidney failure. Isugwilon ni katropang Ana May Perez sa atong kasika sa Panglawas. Nagpahimangno ang mga eksperto sa kahinsog bahin sa mga sayong timailhan sa kidney failure kasagaran dili dayon matagad. Sumala sa mga doktor, usa sa unang sintomas mao ang kanunay nga kakapoy tungod sa pagtaas sa hugaw sa dugo nga dili ma-filter sa kidney. Lakip usab sa mga timailhan ang paghubag sa tiil, bukton ug naong ilabi na sa buntag tungod sa pagpundo sa tubig sa lawas. Giingon pang ang pagbag-o sa ihi sama sa pagkunhod o pagsubra niini, pagitom o pag-foam o presensya sa dugo mahimong indikasyon sa problema sa kidney. Ang uban pang sintomas naglakip sa pagkawala sa gana mukaon, pagsuka o paglisod o ginhawa sa grabe nga kaso. Gidasig sa mga health experts ang publiko nga magpa-check up dayon kung mabati ang maong sintomas aron malikayan ang grabing komplikasyon ug mapadayon ang maayong kahimtang sa panglawas. Mga katropa, paliguna ang lawas uban ng Santon Vitamin C nga produkto sa Yes to Health. Sugdi mong adlaw nga ligon og batasan ang pag-inom sa Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C. Alang sa nagayosang Pilipino para sa Pilipinas, ako ang inyong katropa, Ana May Perez, XFM News. Kasikas Express Balita.